Sa'yo mag-hiwadrot. Gatas. O, Gatas. Gatas. Nakatibis Dayon, isunod na mo ang orange. Dayon, biskuit. Wala ito. Kita pang biskuit. oh, biskuit. Okay. Nice and Biskuit. Biskuit mga kasi. Oh, atong okayon. Okayon atong butong. Dayon, abrihan ako ang orange. yung ice. Ibu ang orange. Dayon, biskuit. Biskuit mga kasisi. Antong ibutang ang Kamote. kamote. Mauna ni, Yan, gikan ni biskuit. nanguha og butong. Naabot na mi diri sa payag. Ya. Pag abot na mo, luto naman among kamote. Muna nga padayon ni Ice. og Uy. butang og mga ingredients sa Wait eh, mukhalo. kuan. Mukaw man. Yan po kawon, Bing. Siya man na iyang kakampi kay moro man ay mohatag. Mo di ay. Kanang iya pabangon kay Oo. ina na naisukan. Iya bakay sila wa jud ma. Daw nila bakay di na manghatag. Pero wa masayad si Whitey nga. Wow, kalami sa kun. Oh. Lami, oy. Oh. Delicious. Nakatangkil ba? Kamuti. Kamuti. Tama. Wawasan eh. Nako, ginakuhaan na nakuhaan. Kwai sa na. Dilapuan na Hindi mo yung... na yung ginakuhaan ng buhi pa ganito. Muna hihindo sa punuan, butangan mo gininit tubig. Okay bang alugbati na dito ng hubon ginakong kuan. Ginakong kanang Iking, sagbot. ala gulong lubati, akay. No awas ni. Abi atong anamon. Kaisa. Nya anam-anam lang og balik no. Kwai ni ko. Mga kasisi, oh wow, kalami. Oh, babe, makasikat. Ay, di pa rin. Mayarbo. Wow, Bingay yummy. biskuito. Am. Luuyan ni mo, Am. luuyan ni mo law. Uy, Am. sobra mo lang ni Whitey. Mga kasisi. Madiskarte. Madiskarte, hindi maarte. maarte. Butong. Basta mo, hihihilis law. Guys, isla, ikaw gani. Nalo. Kasik sa bang. Wow, kalami. Kalami. Naigo-igo ko sa init ganina ba? Sige, gugod ka sa inyo. Kanit agad. Wow, ice. Ilagay ang ice sa butong. Ice. Oh. Mo ni ron ang resulta sa among paghago-hago didto nga nanguhag butong. Continue lang din. Ay, dili. Lami Ikaw ba to? Ikaw makamtabag ko hag butong. Kining gamay ang kamote im. Grabe ka naman. Wag agis na light. Ano, ganyan man. Diya ka na to itong tong. Di ice. Give me ice. Ice ba? Ice? Kamuti, kamuti mga Ah, kasisi, dito? kamuti. Ay, itik. Ay, ito. Kamuti. Kamuti. Sa turot, snack time. Ala. Ay!
Wow, yummy, yummy. Yummy, Ikaw, yummy. anak ng- Yummy, ikaw, yummy. anak. Wala na gid si Whitey yun. Nagpakailom na lang dito. Naman si Slaw. Whitey ki. Ilang kilo ng kamote bilin? 35 na. Sus, manan tatag kamote, no? Ano, sa kutsara bilin? Ha? Kutsara. Ano? Dugang sa income nato. Nakatanong man ko. Dili, pili mo magtanong di lang udlutan. 45 days. Katong 45 days ba niya? Violet of color nga kamote. Ikan to sa compostila. 45 days niya makuha na bilin. Nani- nani- Makutkot na. Mm. Hmm? Si Ili naghatag ako nako ato. Amar. Nakakuan ka. Nakakuha ko itong kamote eh. Nakakuha ko ato eh. Ito ang giatang sa katong sa laut. Akong gi Ngayon, kasi milya na. akong giatang sa mga ay. Pwede na sila kapoy ba? Huwag ka kasi milya. Akong gi wala. Balik! Kuhaan ako! Balik! Halo, mabugnaw. Mm. Ano man, Ruth, na pa di kay butang ani? Wala na. Oh. Yawas man. Mm. Saan na ta? Meron may kuning kaon. Ampo Wow. isa inyo. Ay, Magkuhan sa mo. ampo Ruth di. Ampo ta. Ang sige na. Sige na, patong pasalamatan ang Ginoo ba nga na kuan ra gyud nakahimo ra kita aning butong nga daghang subak dito na pasalamatan ang Ginoo. Lord, salamat sa imong kaayo, Lord, sa among kinabuhi, Lord, nga naa ka karon, Lord, agapadayon sa pagpakig-uban kanamo, dalaygon di ka nga Ginoo sa among kinabuhi. Lord, salamat karon nga kapunon, Lord, nga kanang ikaw ra gyud kanang naga-bliss aning among pagkaonon, Lord, butong ug kamote, Lord, salamat, Lord, mao gini maghatag na kusog sa matag adlaw, Lord. Lord, salamat, Lord, sa daghang mga panalangin, Lord, nga napas mga kamot, Lord, yung hatag namo, Lord, amo ginang pasalamatan daan, Lord. Salamat sa tanan, dalaygon kang Ginoo nga walay katapusan. Amen. Kung man na itong Kainan paluto, na. merinda na na. Anong? Batay, dahil na. Anong sita? Dahil na ba, lami. Na na, pwede nilami ko sa pagkaon. Ay, ko. Hapon naman siguro. Stress yun din. Di lang sa tama nawag sa itong silingan kay wa patang busog niya, nagmabusog ta. Uy, Kamain. ayaw ano. Ang taman nanay ay sige raman bilin-bilin kindi ay. Sige, pugag pangayo good. Ilang bilin kindi. Kaya nagtuo ko nga na adto ilang bilin kindi. Ay, sus, bilin-bilin ay kindi. Siya makakiyong ginabilin. Ginagali ko, labay-labay man tatay. Wala man hatag-hatag kindi. Ano anak gini mga bata mo. Katupad na yun, nadumagan rin niya ang customer si. Ito, intay. Ang katupad. Tutoy. Nadumagan niya ang customer. Nag-atang ay, nignaog. Mayo man to. Oo. Ngayon, okay, iya mang nasugda sige hatag kindi. Yun na, kan, bantay ako sa kinan diri tingaling mawaan diri. Salamat siya Basa pa kayo siniya inihan. Di kan sa kubanon, tungas gid siya. Niya. Bantu na nawala mo. Mm. Ay, maya ka, kwan. Sila, MD ba? Kuan lang. Atong nasikisi diha. Oh. Tuy, gwa. Tuy. Atag lagi tingko. Kinsi-kinsi. Gwa lagi kantahin. Kinsi-kinsi. At sulan daw siya 5. Sukot nang ko ay, niya, lipay pas kisi. O kasi, Picture guys sila duha. bagong yoyo. Kit kasi tingog ba? Asan ni apuhan nga kwan?
kuan na. Balik mo na hinunod. Wala. Mong lang yun. Tawagan pa yung mga Nelson. Nandito mo siguro siyang duyan, no? Diin, sa. Tawagarot. Itik nga ba na dyan? Ano lang tayo? Karerot. Busog na. Busog na bitaw. Pari arot. Tawagan ba? Pareha ba? Mo ni tamang butong bulalon. Ay, lagi. Kaya, Butang nilog. careful ka tumba. Son! Nelson! Son! Kuy, nagdiyan-duyan na lang. May kaubang babae. Nagdiyan-duyan. Kahaman. Nelson! Oh, ito bag. Ito bang na? Ha? Ito bag. Hindi daw. Dali. Son! Wala ako na pagtawag. Ikapitong bungtod! Dali na mo! Pita ning nata sa bukid. Magpuyo ay kay. Sa una ba, kay... Tamin ka dun. Hala. Dali! Dali, kasi say! Dali! Siya may Kaya sa una ba, layo kay itong sapa, no? Agusan. Itong ba, itong awa. Nelson! Ka mo. Nelson! Nelson! Hindi mo rin naalang-alang nun na. Masay ka uban ito. Ayaw, anak bing. Siloto, hilako na. Eh. Duyan silang duharot. Dahil sa itik. Hindi panduyang itik. Di isang tagbag sunod-sunod. Kinsa tong maayo man to kay una po nakasakay sa motor kinsa to. Say. Mingon din ni kaon na. Mga hindi ako doon dito. Ay. Ay. Hab-habs. Wala dia rutin sini uli na lang kita. Dago kayong kamote mga kasisi, oh. May abot ang mga isa ka kasi. Bisa ko na pangalan. Oh, Di Nelson. Si Nelson dali. Tulog mo ba? Si Nelson akong gitawag ba? Ang buto ba? Nagduyan-duyan man do dia. Dali. din. Sa pikas? Sa may kuan. Mangga? Mangga? Dahan. Mo de. Naa. Ito, itik. Naalagi dito. Malay na ito. Asa, dito ato? Dito? Diha o. Mo de nga wa di kadungog. Diha o. Lalom diha ng kaatbang sa balay. Di panduyan yung itik. Siyagon, nagduyan-duyan. Ibalhin niya ang panay doyan na dito. Kana pa siya dito. Diha pagtugna ko, diha man to siya. Katong di ka. Tugoy. Nimba na pa niya ito. Yung hapon? Nimba mo yung hapon? Gabi eh. Yun ba na pamagma? Nimba na pagma. Lapas gus langit. Warbay rosaryuhan pabalik. Apa siya lang. Dahon po mga bata. Itong. Itong. Daot lagi. Beng, kira ha? Daot lagi. Kira katora mong bato ya. Laot ayun ang laot. Dami dili daw. Nay portion Tumoy. sila. Mag-init yung tubig ba? Kaya magkape ko.
Papalit ka gatas. Karon mo tagan rot sa kuam. Ha? It. Ano sa balay, wala sinsilyo na dito pa ko aralisaw niya. Sa Kuya, maingon niyo mo. kuan katong iyaan ni Jojo nga kuam. Jojo nga lumat. Yan. Ano? Ya, sila kisa nga ato. Kanang kuan. Gingging, nga ato. Daan text man sa Lisa. Nga tag 800 ka penta. Dami na ha. Katugong lumat, yang iyaan ni sa to. Unsang kwarta na? Gara bayaw. Tagpuyang mo yun. 18.50.